sa publiko ang pinakabagong hulagway sa Panabo Mangrove Forest Park nga nahimutang sa Barangay JP Laurel. Mabungahong gipahigayon ang blessing and turnover ceremony sa Panabo Mangrove Forest Park nga nahimutang sa Barangay JP Laurel nga usa ka dugang atraksyon alang sa syudad. Ilalom sa programang Green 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 sa Department of Budget and Management DBM nga adunay pondo nga 21 million pesos. Natukod ang 3-story watchtower ug tulo ka kiosk nga mas mapaligon pa sa turismo ug pagkonserba sa kinaiyahan. Matud pa ni Mayor Jose E. Relampagos nga dugang accomplishment kini sa syudad ug naghinaot siya nga dili pasagdan ang mga lugar, ilabi na ang kalimpyuhon ni ini. Kini nga inisyatibo nagtumong nga mapaligon ug mapasigarbo pa ang ecotourism sa syudad. Samtang gipanginuhaan ang pagpreserba sa natural nga bahandi sa Panabo. Dugang pa ni Mayor ang dakong pagpasalamat ug pagdasig alang sa malapusong pagdumala sa pasilidad ug nag-awhag sa tanang katawhan sa pagpadayon nga pag-amuma o pagpanindot sa palibot aron mas makadani pa kini og daghang bisita. Nagpakita usab sa ilang suporta sa maong kalihukan sila First Lady Josephine G. Relampagos, Executive Secretary 4 Joanne Relampagos Kapuyan, former Executive Secretary J.M. Relampagos, City Administrator Pedrito A. Misoles, Engineer Felix Jonases Sinahon ug uban pa. Kauban sa kamera si Francis Paculanang, kini si Joshua Cortez alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.